Governor Bambi Imano nga mas paspasan og doblehon pa sa lalawigan ang mga serbisyo niini human natapos na ang napulo ka adlaw nga hagit nagyatubang sa Kapitolyo Probinsyal. Buot sa amahan sa lalawigan nga iprioridad o giproseso sa Local Finance Committee kon LFC ang mga nagunang panginahanglan sa katawhan sa lalawigan. Una sa mga prioridad mao ang pagkaon sa mga binilanggo na diretso o kamulo ng ginaproseso. Sunod niini mao ang mga panginahanglanon sa 8 ka ospital sa lalawigan nga kinahanglang mapaspasan. Ikatulong nga prioridad niini mao ang pakigbatok sa coronavirus disease, labi na gikabalakan niini ang posibleng local transmission. Lakip sab sa buot ipaproseso ni Governor Bambi ang mga nalangan na suhulan sa mga job order o casual nga empleyado sa Kapitolyo og naglaom nga mahatag kini og maproseso sa labing dali nga panahon. Buot sab niining mapadayon ang Economic Recovery Program kundi usa sa prioridad nga mapaspasan ang pagtukod sa isolation unit sa lungsod sa Alubihid. Labi na dili matagna kung hangtod kanusa ang pakigbatok sa makapatay nga virus. Hangyon ni Governor Bambi sa LFC na iproseso og mapaspasan ang mga papel nga moabot sa buhatan aron maapas ang napulo ka adlaw na naparalisa ang Kapitolyo. Mapasalamaton gihapon kini nga nagpadayon ng kaikag sa mga empleyado sa pagpanerbisyo ngadto sa katawhan sa lalawigan. Ako si Lambo Jebson Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.